Ang ika-11 kahugna sa libro sa dakong away, kini naguluhan protesta sa mga prinsipe. Usa sa labing halangdon doon nga pamatuod nga napahayag sukad alang sa reformasyon, mao ang protesta nga gihimo sa mga kristohanon nga prinsipe sa Germany dito sa Diet sa Spires sa tuig 1529. Ang kaisog pagtuo og kalig-on ni adto nga mga tao sa Dios mao'y nakapaangkon sa kagawasan sa panghunahuna og kaisipan sa nagsunod nga mga katuigan. Ang ilang protesta mao'y nakahatag og ngalan nga protestante sa nareformang nga iglesia. Ang mga patukuranan ni ini mao ang lintunganay sa protestantismo. Dovenye Book 13, Chapter 6 Usa ka mangitngit o mahulgaon nga adlaw ni abot alang sa reformasyon. Bisan pa sa kamanduan sa worms nga nagpailak kang Luther ingon nga gukdunon sa balaod, o pagdili sa pagtulunan o pagtuo sa iyang mga doktrina, ang kagawasan sa tinuuhan ni Lambo sa imperyo. Ang gahon sa Dios nagpugong sa mga puwersa na nagsopak sa kamatuuran. Si Charles V na ninguha gayod sa paglusak sa reformasyon, apan sa kanunay sa pag-alsa niya sa iyang kamot aron sa paghampak, siya napugo sa pagpatipas sa pag-igo ni ini. Sa makadaghan ang labing dinalian nga paglaglag sa tanan nga nangaha sa pagsupak sa Roma, daw dili na mapugan. Apan sa malisod nga higayon ang mga kasundaluhan nga Turk mitungha sa utlanan sa silingang bahin o ang hari sa Francia o bisan pa ang papa mismo na sina sa nagtubo nga kabantugan sa imperador. Nakigubat bato kaniya o taliwala sa panag-away o kagubot sa kanasuran ang reformasyon na pasagdan sa pagpaligon o pagkailap. Sa katapusan, ang pagkagamhanan sa papado na kapugong sa ilang panag-away aron maghiusa sila sa pagbatok sa mga reformador. Ang diet sa Espire sa tuig 1526 naghatag sa matag usak estado sa kagawasan sa mga butang labot sa relihiyon hangtod sa katiguman sa konsilyo general. Apan dili sa makadali ang pag-agi sa mga peligro nga nakakuha ni ini nga pagsabot kaysa pagpatawag sa emperador sa ikaduhang katiguman sa diet ni Adtong 1529 alang sa paglusak sa mga irihis. Ang mga prinsipi ginani, pinaagi sa malinaon ng mga pamaagi kung mahimo sa pagsupak sa reformasyon. Apan kun kini mapakyas, andam si Charles sa paggamit sa espada. Nalipay ang mga papista, daghan kaayo sila nga mipakita sa espires o nagpadayag sa ilang pagdumot sa mga reformador o sa tanan nga midapig kanila matud pa ni Melanchthon, kami mao ang mga dulumtanan o mga sinilhig sa yuta. Apan tagdo ni Kristo ang iyang makaluluoy nga katawhan ug iyang panalipdan sila. Ebed Book 13 Chapter 5. Ang mga prinsipi nga uhon nga nanambong sa diet gidid an bisan sa pagwali sa ebanghelyo sa ilang mga puluy-anan. Apan giuhaw ang mga tao sa Spires sa pulong sa Dios bisan pa sa pagdili, linibo ang nagpunsiso sa mga pagsimba sa mga kapilya sa elektor sa Saxony. Maukini ang nakapadali sa kalisdanan usa kabalita gikan sa si imperyo ng gipahibalo sa day, nga tungod kay ang kagawasan sa kaisipan makahimo man sa kagubot, nagsugo ang imperador nga wag tangon. Kini nga pagpugos, nakahaling sa kasuko o nakapaukay sa mga ibang iliuhanon nga kristuhanon. Matod pa sa usa kanila, nahulog na usam si Kristo sa mga kamot ni Kaipas ug ni Pilato. Ning samot sa pagpanghagis ang mga Romanista, ang usa ka panatiko nga papista nagingon. Mas maayo ang mga Tork kaysa mga Lutheran, kaya ang mga Tork nagsaulog sa mga adlaw sa puasa, ug ang mga Lutheran milapas niini. ini. Kung kinahanglan papilion kita tali sa pulong sa Dios ug sa karaan ng mga sayup sa simbahan, kinahanglan atong isalikway ang una matud pa ni Melanchthon sa matag adlaw sa bugos ng si Faver gayod nga panagtigom si Faber maglabay gayud og bago nga bato kanato nga nagsangyaw sa ebanghelyo Ebed book 13 chapter 5 Ang pagtugot sa relihiyon na ugmad sa legal nga paagi ug ang mga ebanghelyo hanon nga mga estado nagtinguha sa pagsupak sa paglapas sa ilang mga katungod Si Luther nga niining panahon na ilalumpas sa kamanduan sa worm sa pagdili kaniya sa pagwali, wala tugoti sa pagtambong dito sa spires. Apan gipulihan ang iyang dapit sa iyang mga katabang sa buhat og sa mga prinsipi nga gipabarug sa Dios aron sa paglaban sa iyang kausa niining panahon sa kalisdanan. Ang halangdon nga Frederick sa Saxony, ang tigpanalipod panalipod kang Lothar Kanhi, gikuha pinagi sa kamatayon. Apan si Duke John, ang iyang igsoon og puli kaniya, malipayon nga nagdawat sa repormasyon. O tungod kay siya higala sa kalinaw, iyang ipakita ang iyang dako nga panlimbasog o kaisog sa tanang butang, labot sa kaayuhan sa pagtuo. Ang kaparian nagsugo nga ang mga nasod nga nagdawat sa reformasyon kinahanglan magpasakop sa hingpit sa pagkahom sa Romanista. Samtang ang mga reformador sa lain nga bahin, nag-angkon sa kagawasan nga sa bag-o gihatag kanila dili sila makatugot nga ang Roma mo gahom gihapon sa mga estado nga sa malipayon kaayo midawat sa pulong sa Dios. Sa katapusan, gikasabutan na lang nga sa mga dapit nga ang reformasyon wala pa maugmad, ang kamanduan sa worms kinahanglan ipatuman gayud sa hingpit. O nga diha ni Adto diin ang katawhan mo Bia, o diin dili sila makauyon nga walay katalagman sa pagrebilde, sila kinahanglan dili sa bisan-on sa kagamay mo himo o pagreforma, sila dili gayud mo tandog sa mga lalisonon nga punto dili gayud sila magsupak-supak bahin sa misa dili gayud sila kinahanglan mo tugot nga adunay Romano Katoliko nga modawat sa pagtulon an ni Luther Ebed Book 13 Chapter 5 Kini nga mga pamanlaon nga giuyonan sa dahit na nakapahimuot og dako sa papista nga kaparian og mga kaabag sa simbahan Kuni patuman kini nga kamanduan dili na mapakailap ang reformasyon sa mga dapit nga wala pa maabot ni mapaligon sa patukuranan gayod sa mga dapit nga nasugdan na niini. Ebed Book 13, Chapter 5 Ang kagawasan sa pagsulti gipiutan, wala na itugutan sa pagpangabig. Ugnad to niini nga mga pagdili o pagpugong ang mga higala sa reformasyon gimanduan sa pagpasakop dayon. Ang mga paglaom sa kalibutan daw duol na mapalong. Ang pagpahiuli sa pangagamhanan sa papado, dili kapugngan nga makapabangon na usab sa karaan nga mga pangabuso ug ang usa ka higayon moabot dayon sa pagtapos sa paglaglag sa buhat nga giuyog ng daan sa panatisismo ug panagkabahin-bahin. Ebed Book 13, Chapter 5. Sa pagtigom na sa mga ibang hilyohanon nga pundok aron magplano, nagtinan-away na lang sila sa usag-usa sa kaluya. pasa ang pangutana. Unsay kinahanglan buhaton? dagkong mga isyo sa kalibutan ang namiligro. Magpasakop ba ang mga naguna sa reformasyon o mudawat sa kamanduan? Daunsa sa unta kadali sa mga reformador ni ining panahon sa dakong kalisdanan nga sa pagkatinood o sa kamakalilisa nga kalisdanan. Maglantugi sa ilang kaugalingon nga sa pagbuhat sa sayop nga paagi. Pila kahuyang nga mga pasangil o maayong nga mga rason nga ilang mahatag aron sila magpasakop ang mga prinsipe nga luterano gihatagan sa kagawasan sa ilang relihiyon ang sa mga kayuhan gihatag ngadto sa ilang tanang ginsakupan kinsa sa wala pa uyuni ang kamanduan nagdawat na sa nareporma nga mga pagtuo dili ba unta kini makatagbaw kanila pila ka mga peligro ang malikayan sa pagpasakop sa unsa nga wala pa hibaluan nga mga peligro upang panag-away nga ipakanaog sa kaaway kinsay sayud kung unsang mga kahigayunan ang diha sa moabot. Atong batunan ang pakigdait, atong dakpon ang sanga sa ulibo nga gitunol sa Roma o piluton ang mga samad sa Germany. Kini nga mga pangatarungan, mahatag unta sa mga reformador sa pagmatarong sa ilang pagpasakop nga musangpot sa dali nga pagkahugno sa ilang kausa. Sa kalipay ilang gitanaw ang patukuranan nga gipasikaran ni ini nga pamaagi. Og sila naghimo ni ini pinaagi sa pagtuo unsa nga patukuranan katungod sa Roma ang pagbugos sa kaisipan ug sa pagdili sa libre nga pagpangutana apan wala ba sila sa ilang kaugalingon ug ang ilang mga sakop sa protestante nagpahimulo sa kagawasan sa tinuuhan oo ingon nga usa ka pabor ilabi na sa gipahayag sa maong kasabutan apan dili usa ka katungod alang sa tanan nga gawas sa maong kasabutan ang dakong patukuranan sa kagamhanan kinahanglan matuman ang kaisipan gawas na sa hukmanan ang Roma o sa kadili masayop nga maghuhukom o kinahanglan tumanon. Ang pagdawat sa maong kasabutan mao'y tinaw nga pag-angkon nga ang relihiyosong kagawasan kinahanglan anaalang sa reformadong saksuni nga estado o sa tibuok kristyanismo. Ang libre nga pagpangutana o ang pagbaton sa reformadong nga pagtuo maoy mga krimin o pahamtangan diha sa bilangguan o sa bitayan. Makatugot ba sila nga ang kagawasan sa tinuuhan anaalang sa lokal nga dapit? Sa pagpahibalo nga ang reformasyon na kadanin na sa katapusan niya nga tao, na kadaug sa katapusan nga lunak sa yuta? O nga bisan diing dapita ang Roma magagahong niining ining ang iyang pangagamhanan kinahanglan nga mulukop? Makaangkon ba ang reformasyon nga adunay inusinti nga mga dugo sa ginatos o linibok ka mga tao kinsa sa pagpasakop ni ini nga kasabutan kinahanglan magtahan sa ilang mga kinabuhi sa kayutaan sa papista usa unta kini kapag budhi ni adtong labing hataas nga takna sa kausa sa ebanghelyo ug sa mga kagawasan sa kristiyanismo Wiley Book 9 chapter 15 dili ba maayo nga ilang ihalad ang ilang mga pagahom ang ilang mga titulo ang ilang kaugalingong kinabuhi Dovenye Book 13 chapter 5 Atong ko ay kininga kamanduan, matud sa mga prinsipe. Kung bahin sa tanlag ang kadaghanan walay gahong, ang mga tinugyana nagingon. Tungod sa mando sa 1526, nga kita utangan sa kalinaw nga gikahimutan sa tibuok gingharian, ang pagbungkag niini ini magpuno sa imperyo sa mga kagubot o sa mga pagkabahin-bahin. Dili masaligan ang dahit sa paghimo paugdugang dugang kaysa pagpanalipod sa kagawasan sa tinuuhan, hangtod ang konsilyo magtigong Ibed Book 13, Chapter 5 Ang pagpanalipod sa kagawasan sa kaisipan mo'y katungdanan sa estado o maukini ang utlanan sa iyang nagahong kung mahitungod sa relihiyon. Ang matagagamhanan nga sibil nga musulay sa pagahong o pagpatuman sa relihiyoso ng mga tulumanon mo'y pagwagtang sa patukuranan nga gipakigbisugan sa dungganon nga paagi sa ibanghilyohanon ng mga kristohanon. Ang mga papista naninguha gayon sa pagligis sa ilang ginganlan o pangahas ng pagkamasukihon. Ila gisugdan pinaagi sa bahin sa mga lumalaban sa reformasyon o sa paghulga sa nagpakahilom lamang sa pagdapig niini, Sa katapusan ang mga representante sa libre ng mga dakbayan, gipatawag sa pagatubang sa day o gisugo sa pagpadayag sa ilang hunahuna kung muuyon ba sila sa mga nalagda diha sa sugyot. Naghangyo sila sa dugang na panahon. Apan, wala tuguti. Sa dihang gisusi na, dool sa katunga sa ilang kadaghanon, nilaban sa mga reformador. Kadtong na nagdumili sa pagtahan sa ilang kagawasan sa kaisipan o sa katungod sa kaugalingon ng na paghukom, nahibalo pag-ayong ang ilang baruganan, gitimanan alang sa umalabot ng pagsaway, pagkundinar o sa paglutos. Matod pa sa usas sa mga delegado, mahimong atong isalikway ang pulong sa Dios o nga masunog. Ebed Book chapter 5. Si Haring Ferdinand, ang representante sa emperador dito sa Dait, nakakita nga ang kamanduan makahimo sa dakong pagbahin-bahin, gawas kon ang mga prinsipi madani sa pagdawat o pagpatuman ni ini. Iyang gisulayan ang arti sa pagdani. Tungod kay nahibalo siya pag-ayo, ang paggamit sa pakusog ni anang mga tawhana, makapaligun lamang hinoon pag-ayo sa ilang baruganan. Iyang ipakiluyan sila sa pagdawat na lang sa kamanduan, uban sa pagpasalig nga kanang buhata makalipay kaayo sa imperador. Apan kining matinumanon nga mga tao, nagila ila og usa ka kagamhanan nga labaw sa tanang yutanon nga mga hari. Samtang sa hinay nga paningog sila motubag. Motuman kami sa imperador sa tanang butang nga makatampo alang sa kalinaw o pagpasidungog sa Dios. Ebed Book 13, Chapter 5 Sa presensya sa dait, sa katapusan ni Pahibalo ang hari ngadto sa elektor o sa iyang mga higala, nga ang kamanduan hapit na ipatik ingon nga kamanduan sa tibuok imperyo o ang ilang bugtong nga paagi nga nahibilin mao ang pagpasakop sa kadaghanan. Sa pagsulti na niya ni Ini, mibiya siya sa asimblea nga wala maghatag o higayon sa mga reformador sa pagpahayag sa ilang mga unahuna o pagtubag. Walay nahimo ang ilang pagsugo o mga mensahero sa paghangyo kaniya nga mubalik nga to sa katiguman. Sa ilang mga kasaguyo, igo lang sila mitubag tapos na kanang butanga. Ang pagpasakop na lang ang gikinahanglan. Ebed Book 13, Chapter 5 Ang pundok sa imperyo na katuong nga ang kristuhanon ng mga prinsipe, makatuman sa balaan ng kasulatan ingon ng labaw kay sa tanan ng tauhanon ng mga doktrina ug mga kasuguan. ug ilang nasayran nga bisan diin kini nga patukuranan pagadawaton sa anam-anam mahugno ang papado. Apan sama sa mga lilibo, Sukad sa ilang panahon nga nagtanaw lamang sa mga butang nga makita, nagsalig sila sa ilang kaugalingon nga ang kausa sa imperador o sa papa, ligon, o ang sa mga reformador, huyang. Kung nagsalig pa lang ang mga reformador sa tawhanon nga panabang, sama lang unta sila kahuyang sa gituuhan sa mga papista. Apanbisan og huyang sa ilang kadaghanon, o nagsupak sa Roma, ligon sila. Sila mihangyo, gikan sa saysay -say sa diet ngadto sa pulong sa Dios o gikan sa imperador nga Charles ngadto kang Hesus Kristo ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios Ebed Book 13 Chapter 6 Samtang midumili si Ferdinand sa pagtagad sa ilang matarong nga kaisipan nakahukom ang mga prinsipe sa dili pagtagad sa pagkawala niya sa asamblea kundili sa pagdala sa ilang protesta ngadto sa nasudnong konsilyo sa Walaylangan usa kasulim sulimni nga pagpamatuod gipanday og gipahayag ngadto sa dahit. among gipadayag ang among pagsupak pinaagi niini nga mga kasulatan at tubangan sa Dios ang atong bugtong nga magbubuhat tigpanalipod, manunobos manunubos ug manuluwas o kinsa sa moabot nga adlaw maoy atong maghuhukom og usab at tubangan sa tanan nga tawo ug mga binuhat nga kami alang kanamo ug alang sa among katawhan dili makatugot ni makatuman sa bisan unsa nga paagi kung unsa may gisugyot sa kamanduan sa bisan unsa nga butang nga dili uyon sa Dios sa iyang balaan nga pulong sa among husto nga kaisipan o alang sa kaluwasan sa among mga kalag unsa amo nga gipamatud-an kini nga balaod kami mamahayag nga kung ang labaw nga makagagahom nga Dios mutawag sa usa ka tawo ngadto sa iyang kahibalo kini nga tawo sa gihapon dili makadawat sa kahibalo sa Dios walay matuod nga doktrina kundili katulang ang nagsubay sa pulong sa Dios. Gidili sa Ginoo ang pagtudlo sa bisan unsa nga lahi nga pagtuo. Ang balaan nga kasulatan kinahanglan nga isaysay pinaagi sa uban og mas tin nga mga teksto. Kini nga balaan nga libro sa tanan nga higayon kinahanglan alang sa mga Kristohanon masayon sabton o gipahigayon sa pagpahigawas sa kangitngit. Busa Nagkasabot kami pinaagi sa balaan nga grasya sa pagpadayon sa pagwali sa putli nga pulong sa Dios lamang. Sumala sa ni-sulat sa kasulatan sa daan o bagong tugon nga walay bisan unsa nga butang nga idugang niini nga magsupak niini. Kini nga pulong mao lamang ang kamatuuran, kini mao ang siguro nga sukdanan sa tanang doktrina o kinabuhi o dili gayud mapakyas o maglimbong kanamo. Siya nga magatukod sa ibabaw niini nga patukuranan, makabarug batok sa tanan nga gahom sa kamatayon. Samtang ang tanan nga kakawangan nga gipabarug batok ni ini, mga hugno at ubangan sa Dios. Tungod ni ini nga hinungdan among isalikway ang yugo nga gipahamtang kanamo. Sa maong nga panahon, kami nagpaabot nga kini halang nga halangdon nga karian, magtagad kanamo ingon nga usa ka Kristohanon nga prinsipe nga nahigugma sa Dios labaw sa tanan nga butang ug among ipamatuod nga kami andam sa paghatag ngadto kaniya ug kanimo maluluyon ng mga Ginoo sa tanang paghigugma ug pagtuman nga maoy among makatarunganon ug balaodnong katungdanan Ebed book 13 chapter 6 natandog pag-ayo ang diet ang kadaghanan na puno sa kahibulong ug kakurat sa pagkamaisugon sa mga nagprotesta alang kanila adunay dakong bagyo ug walay kasiguruhan nga kaugmaon ang pagkabahin-bahin, panag-awayay, o ang pag-aga sa dugo, dili malikayan. Apan ang mga reformador nga gipasaligan og hustisya alang sa ilang kausa ug nagsalig sa kusganon nga bukton sa Dios na puno sa kaisog ug kaligon. Ang mga sukaranan nga nalangkob niini nga bantugan nga protesta naghanay sa pinakaunod sa protestantismo. Karon kini protesta nagsopak sa duha ka mga pangabuso sa tao mahitungod sa pagtuo. Una, nagsalikway sa katungod sa mga pangulong kagamhanang sibil o ikaduha, ang malupigon ng otoridad sa iglesia. Inainiinig nga mga pangabuso, ang protestantismo nagpahiluna sa gahom sa konsyensya, ibabaw sa punuan sa kagamhanan, o ang otoridad sa pulong sa Dios ibabaw sa makita ang iglesia. Sa unang bahin, kini kininagdumili sa sibil ng kagamhanan, sa balaan ng mga butang, Og nagkanayon uban sa mga propeta og apostolis among palabihon pagtuman ang Dios kaysa tao. Sa tubangan sa korona ni Charles V, kini nagtuboy sa korona ni Jesu Kristo, Apan kini milapaw pa? Kini nagpahiluna usab sa baruganan nga ang tanan ng pagtulunan, kinahanglan ng ubos sa mga pagtulunan sa Dios. Ebed Book 13, Chapter 6. Dugang pa ang mga nagprotesta nagsubli sa ilang baruganan sa libre nga pagpadayag sa ilang pagtuo sa kamatuuran wala lang sila motoo og nagtuman kun dili magtudlo kun unsa gipahayag sa pulong sa Dios wala mo ila sa katungod sa pari o hari sa pagpangilabot niini ang protesta dito sa Spires mao'y usa ka sulimning saksi batok sa relihiyoso nga pagbabag ug ang pagpamatuod sa katungod sa tanan nga tao sa pagsimba sa Dios sumala sa mando sa ilang kaugalingon nga mga kaisipan. Gihimo ang pamatuod. Nasulat ka to sa panumduman sa mga linibo o lista sa libro sa langit nga walay tawhanong paningkamot ang makapapas ni ini. Ang tibuok ibang hilyuhanon nga Germany, misagop sa protesta ingon nga pamahayag sa iyang pagtuo. Sa bisan diing dapita nakita sa katawhan ni ini nga pamatuod, ang saan sa usa ka bag-o ug maayong nga katuigan matud pa sa usa sa mga prinsipi ngadto sa mga Protestante sa Spires inaot nga ang labing makagagahom nga naghatag kaninyo o grasya aron sa pagsugid sa kusganon sa libre ug sa walay kahadlok magtipig kaninyo ni anang Kristohanon nga kaligon hangtod sa adlaw sa eternidad Ebed Book 13 Chapter 6 Kung ang reformasyon human sa iyang pagkaangkon sa kalampusan, misugot pa sa pagpakita og temporaryo nga pagpabor sa kalibutan, dili unta kini magmatinod anon ngadto sa Dios ug sa iyang baruganan, ug musangko lang hinuon sa iyang kalaglagan. Ang kasinatian ni adto nga dungganon nga mga reformador adunay leksyon alang sa tanan nga magsunod nga mga kaliwatan. Ang pamaagi ni Satanas sa pagbuhat sa pakigbatok sa Dios og sa iyang pulong wala mausab. So gayod gihapon siya sa kasulatan, nga maoy mando alang sa kinabuhi sama ni adtong katuigan sa ika-10 unom ka siglo. Sa atong panahon, adunay dakong pagkatipas gikan sa ilang mga doktrina o kalagdaan. Og gikinahanglan ang pagbalik ngadto sa dakong Protestante nga patukuranan, ang Biblia o ang Biblia lamang maoy sokdanan sa pagtuo o katungdanan. Nagbuhat gihapon si Satanas sa bisan unsang nga pamaagi sa tuyo nga iyang magamhan o malaglag ang relihiyoso nga kagawasan ang kontra-Kristiyano nga gahom sa Spires nga gisalikway sa mga nagprotesta, nagbag o karon sa ilang kusog o kamot sa pagbawi sa ilang nawala nga pagkalabaw. Ang mauragi hapon nga pagkamaunungon ngadto sa pulong sa Dios nga napakita ni Adto nga panahon sa kalisdanan sa reformasyon, maulamang ang bugtong paglaom sa pagreforma ni ini nga panahon. Adunay mihataw nga mga timaan sa katalagman ngadto sa mga protestante adunay mga timaan usab nga ang Dios nun nga kamot gituyod alang sa pagpanalipod sa matinumanon. At ulusab ni ini nga panahon nga si Milangton nagsugo sa iyang higala nga si Grenios sa pagdali sa paglakaw sa mga dalan sa Spires nga sa Rhine. nag-auhag kaniya sa pagtabok sa suba sa walay langan. Sa si Grenios nahibulong sa maong nga nga auhag. O sa katigulang nga tao nga adunay ligdong og seryoso nga panagway, apan wala nako mailhi pamatuod ni Milangton nagpakita ka na kung miingon, sulod sa pila ka mga gutlo ang mga opisyalis sa hukmanan, ipadala ni Ferdinand aron sa pagdakop kang Grenius. Sa adlawan pa, si Grenius napakaulawan sa wali ni Paber, ang naguna nga papista nga doktor, o sa pagkatapos, nagsaway ka niya sa paglaban sa pipila katalamayon nga mga kasaypanan. Si Faber nagtago sa iyang kapungot. Apan, midali sa pagpahibalo sa hari, o gihatagan o katungod sa pagdakop sa mga supakon nga protestante sa Heidelberg. Si Milangton wala magduha duhang ang Dios nagluwas iyang higana pinaagi sa pagpadala sa usa ka balaang manulunda aron sa pagpabantay kaniya. Walay timik sa mga daplin sa sapa sa Rhine, siya nagpaabot hangtod ang katubigan sa sapa, nagluwas kang granyos gikan sa iyang mga manlulutos. Sa katapusan nag-ingon si Milangton sa iyang pagkakita kaniya sa Picas Dublin. Sa katapusan siya gilab ni gikan sa mga mapintas nga kuko sa mga giuhaw sa inosente nga dugo. Sa iyang uli sa iyang balay si Milangton kipahibalong nga adunay mga opisyales nga nangita ni Grenios nga ang naglungkab ni ini gikan sa taas ngadto sa silong. Ebed Book 13, Chapter 6. Ang reformasyon pagdadon sa labaw pa kadungkanon at tubangan sa mga gamhanan sa yuta ang mga ibang hanon ng mga prinsipi gidumilian ni Hari Ferdinand apan sila gihatagan og kahigayunan sa pagpahayag sa ilang katuyuan sa tubangan sa imperador og sa nagkatigom ng mga dungganon ng mga pangulo sa simbahan og sa estado aron sa pagpahilom sa mga pagsumpakiay nga nakasamok sa imperyo Si Charles V sa tuig human sa protesta sa Spires nagpatawag og katigoman dito sa Augsburg din siya mismo ang nangulo. Dito gipatawag ang mga pangulo nga protestante. Dagko nga mga katalagman ang naghulga sa reformasyon, apan ang mga mag uugman ni ini nagtugyan gihapon sa ilang kausang ngadto sa Dios. Og nanaad sa ilang kaugalingon nga magbarug sila nga lig-on ngadto sa ebanghelyo. Ang elektor sa Saxony giawhag sa ilang mga konsihal sa dili pagtambong dito sa konsiho sa dahit. Ang Imperador Matunila nagsugo sa pagtambong sa mga prinsipe aron sila masulod sa usa ka Dili ba usa ka pagbutang sa tanang butang diha sa katalagman ang pagtindog sulod sa mga paril sa usa ka dakbayan nga may gamhanang kaaway? Apan ang uban sa maisugon nga nagpamatuod, paliguna lamang ang mga prinsipe sa kaisog ug maluwas ang kausa sa Dios. Matinumanon ang atong Dios, dili kita niya biyaan matod ni Lothar. Ebed Book 14, Chapter 2 Ang elektor may panaw uban sa iyang mga konsorte, padulong nga to sa Augsburg. Ang tanan na sinati sa mga katalagman, nga naghulga kaniya. Ugdaghan ang nagpadayon, nga adunay masulubun og nasamok nga kasing-kasing. Apan si Lothar nga naguban kanila hangtod sa Kuburg, nagpabuhi sa ilang nagkalunod nga pagtuo pinaagi sa pag-awit og alawiton nga gikumpuso alang ni adto nga panaw o sa kalig nga tore ang ato nga Dios daghan nga kabalaka ang nahanaw daghan sa mga kasing-kasing nagaanan sa tingog sa makapadasig nga alawiton ang reformado nga mga prinsipe nagkasabot sa pagsagop sa pamahayang sa ilang mga panghunahuna sa sistematiko nga porma uban sa kamatuoran sa kasulatan nga ilang ipahayag at ubangan sa diet o ang buhat alang sa pag-andam ni ini, ilang isalig ngadto kang Lothar, milangton o sa ilang mga katabang. Ang confession o pagsugid sa pagtuo gidawat sa mga protestante, ingon mo ay pamahayag sa ilang pagtuo. O nagtigom sila aron sa pagpirma sa ilang mga ngalan sa maong importante nga dokumento. O sa kadto kasulimni o masulayon nga panahon. Ang mga reformador, naghangyo pag-ayong ang ilang kausa, dili libugon sa mga butang politikanhon. Ilang gibati nga ang reformasyon kinahanglan maghimo sa dili lain nga kabuyuhan gawas ni ana nga magagikan sa pulong sa Dios. Samtang nanuol ang Kristohanon nga mga prinsipe aron mo pirma sa konfesyon, misagbat si Milangton sa pag Ang mga teologo o mga ministro lamang ang magsugyot niini ini nga mga butanga. Samtang ang gagamhanan sa mga labing gamhanan sa yuta, kinahanglan iandam alang sa ubang mga butang. Dili itugot sa Dios, mitubag si Jan sa Saksone, nga dili ako ninyo iapil, nagsaad ako sa pagbuhat sa akong katungdanan, nga walay kabalaka alang sa akong kuruna. Naghandom ako sa pagsugid bahin sa akong ginoo. Ang akong kalo og mga bisti dili kayo bililhon alang kanako, nga sama sa cross ni Kristo Jesus. Sa nakasulti na siya niini iyang gisulat ang iyang ngalan matud sa lain pa nga prinsipis sa iyang pagkupot sa igsusulat, kung gisugo kini alang sa kadungganan sa akong ginuong Hesus, andam ako sa pagbiya sa akong mga katigayunan o kinabuhi. Mayo pa nga akong isalikway ang akong mga sako o ang akong mga estado o mobiya sa nasud sa akong mga amahan sa baras diha sa kamot, nagpadayon siya. Kaysa pagdawat sa ubang mata nga doktrina, nga sa nasulat ni ini nga confession, Ebed Book 14, Chapter 6 Maukad to ang pagtuo o pagpangaha sa katawahan sa Diyos. Miabot ang panahon nga natakda sa pagpakigatubang sa imperador. Si Charles V naglingkod sa iyang truno. Gilibutan sa mga elektor o mga prinsipe. Naghatag o higayunan sa pagsultis sa mga reformador nga protestante. Gibasa ang konfesyon. Ni dako nga asimblea ang mga kamatuuran sa ebanghelyo napadayag sa katinaw o gitumbok ang mga kasaypanan sa iglesia sa papado. Maayo kaayo ang gipaila sa mong adlaw nga ang labing dakong adlaw sa reformasyon o ang usas sa labing mahimayaon nga kasaysayan sa kristyanidad o sa kalibutan. Ebed Book 14, Chapter 7 Apan nakalabay ang pila ka mga tuig sukad ang munghe sa Wittenberg, nagbarog nga naginusara dito sa worms at tubangan sa nasudnon nga konsilyo karon sa iyang dapit mauna ang labing mga dungganon o labing gamhanan ng mga prinsipi sa imperyo. Ginidaan si Luther sa pag-atubang dito sa Augsburg apan prisintis siya pinaagi sa mga pulong o mga pag-ampo. Nagamaya ako sa kalipay. Nagsulat siya, nga buhi pa ako hangtod ni ining Diin si Kristo gituboy atubangan sa publiko sa mga bantugan ng mga pare, nga tigpa kong o diha sa ilabihan kamahimayaon ng katilingban. Ebed Book 14, Chapter 7 kini ang katumanan sa giingon sa kasulatan. Igasulti ko usab ang imong mga pagpamatuod sa tubangan sa mga hari. Salmo 119, versikulo 46 Sa kaadlawan ni Pablo, ang ibanghilyo nga maoy hinungdan sa iyang pagkabilanggo, gidala usab at tubangan sa mga prinsipi o mga halangdon sa nakbayan sa imperyo. Busa ninihi ni Higayuna, ang gidili sa imperador nga iwali sa pulpito na sangyaw sa palasyo. Ang giila sa daghan nga dili gani ang ayan alang sa mga sulugoon nga paminawan, gipaminawan uban sa kahibulong sa mga galon o mga ginoo sa imperyo. Mga hari o bantugan ng mga tao maoy na Ang adunay kinurunahan ng mga prinsipe, maoy mga magwawali. O ang wali, mao ang harianong nga kamatuoran sa Dios. Sukad sa katuigan sa mga apostolis, matod pa sa usa ka magsusulat wala pay laing buhat nga labaw kadako sukad o labaw ka matahong nga pagsugid bahin kang Kristo Hesus Dovenye book 14 chapter 7 Ang tanan nga gipamulong sa mga lutiran matuod ug dili kita makalilong niini matod pa sa usa ka papista nga obispo Makahimo ba kamo sa pagsupak pinaagi sa ligon nga mga katarungan sa konfesyon nga gihimo sa elektor o sa iyang mga alyado? Nangutana ang usa ka Dr. E dili sa mga sinulat sa mga apostolis o mga propeta. Mao itubag kung dili sa mga amahan o mga konsilyo makahimo ako. Nakasabot ako, tubag pa sa tigsukit. Ang mga Lutheran matod pa nimo ana sa sulod sa kasulatan o kita ani sa gawas. Ebed Book 14 Chapter 8. Ang uban nga mga prinsipe sa Germany na ngadto sa reformado nga pagtuo. Ang imperador mismo nagpamatuod nga ang protestante nga pamahayag mao ang kamatuuran. Ang konfesyon gihubad ngadto sa daghan nga mga pinulungan o gitagdag sa tibuok Europa o gidawat kini sa minilyon nga nagsunod nga mga kaliwatan ingon e nga mao ang pamatuod sa ilang pagtuo. Ang matinumanon nga mga sulugoon sa Dios wala maginosara sa ilang pagbuhat. Samtang ang mga punuan o mga gamahanan o ang dautan nga mga espiritu sa tagas ng mga dapit, nagkausa bato kanila ang ginoo wala magbiya sa iyang katawan. Kung maabli paunta ang ilang mga mata, ilang makita ang timaan sa presensya o panabang sa Dios, sama sa nahatag ngadto sa usa ka na sa karaan nga panahon. Sa pagtudlo sa alagad ni Elisio, ngadto sa iyang agalon sa naglibot kanilang nga kaaway nga kasundaluhan o nagputol sa tanan nga kahigayunan sa pag-ikyas, nag ang profeta, Hiyoba, ako nag kanimo. Buka ang iyang mga mata aron siya makakita. Dos hari kapitulo 6 bersikulo 17. Og ani ang bungtod na puno sa mga karwahe ug mga kabayo nga kalayo. Ang armada sa langit gibutang aron sa pagpanalipod sa tawo sa Dios. Mauusab ang pagbantay sa mga manulunda sa mga magbubuhat diha sa kausa sa reformasyon. Usa sa mga patukuranan nga gibarugan sa malig ni Luther mao nga dili gayud paggamit sa kalibutanon ng nga gahom sa pagtabang sa reformasyon o walay paghangyo alang sa mga hinagiban alang sa pagpanalipod ni ini. nalipay siya nga ang ebanghelyo gisugid sa mga prinsipe sa imperyo apan sa diha nga nagsugyot sila sa pag-usa sa pagpanalipod iyang gisultihan nga ang doktrina sa ebanghelyo panalipdan lamang sa Dios Kundili dili kaayo maglaban-laban ang mga tao sa buhat makita sa labi pa kadayag ang paglaban sa Dios niini. Ang tanang politikanhon nga pagpabantay nga gisugyo alang sa iyang panghunahuna nagsukad sa dili kasaligan nga kahadlo ug sa daotan nga pagkadili masaligon. Dovenye London Edition, Book 10, Chapter 4. Sa paghiusa sa mga gamhanan nga mga kaway aron sa paglumpag sa reformado nga pagtuo, o sa hapit na ibta ang linibok ka mga espada gikan sa mga sakuban sa pakigbatok ni ini si Lothar ng sulat. Nagsilaog ang kasuko ni Satanas ang dili Diyos nun ng mga kaparian ng kasabot o gihulga kita sa usa ka gubat aw haga ang katawhan sa pagpakigbisog nga mainiton at ubangan sa trono ni Jehova pinaagi sa pagtuo ug pagampo nga ang atong mga kaaway mabuntog pinaagi sa Espiritu sa Dios, mapugos sa pagbaton sa pakigait. Ang labing dinalian sa atong mga kinahanglan, ang kinaunhan nato buhaton mao, ang pag-ampo. Pahibalo ang katawhan nga sila niini nga taknaan nagatubang sa sulab sa espada ug sa kasuko sa yawa ug paampoa sila. Dovenye Bokten, Chapter 14 sa makausa pa sa ulahi nga pizza may tungod sa pag-usa nga giplanuhan sa reformada nga mga prinsipe nagpamatuod si Luther nga ang bugtong nga hinagiban nga gamiton alang niini nga gubat mao ang hinagiban sa espiritu nagsulat siya sa elektor sa Saxony dili makatugot ang atong kaisipan sa gisugyot nga panagkausa ang atong Ginoo labi pa kagamhanan ug makahimo kaayo sa pagpangita ug mga paagi sa pagluwas kanato gikan sa mga katalagman ug pagwagtang sa mga panghunahuna sa daotan ng mga prinsipe. Gisulayan lamang kita ni Kristo kung andam ba kita sa pagtuman sa iyang pulong o wala. O ato ba nga gibatunan kini, ingon nga kamatuuran o wala. Maayo pang mga matay kita nga napulo kapilo kaysa makakita sa atong ibanghilyo nga mao ang hinungdan sa pagtulo sa dugo ang atong angay buhaton mao ang magpakasama sa mga karnero sa ihawan kinahanglan nga pasanon ang krus ni Kristo ayaw sa guli o kahadlok ang inyong pagkahalang dun makahimo kita og labaw pagkadako pinaagi sa atong mga pagampo kaysa mahimo nga mga panghambog sa tanan natong mga kaaway lamang ayaw pagmansahi ang inyong mga kamot sa dugo sa inyong mga igsuon kun itugyan kita sa imperador ngadto sa iyang mga hukmanan andam kita mo DILIK KAMU maka makapanalipod sa pagtuo ang matag usa kinahanglan magabarug diha sa iyang kaugalingon nga peligro ug kalaglagan ebed book 14 chapter 1 gikan sa tago nga dapit sa pagampo nagagikan ang gahom nga nagtayog sa kalibutan sa bantugan nga reformasyon Dito, uban sa balaan nga PAGKAMALINAUN, ang mga sulugoon sa Ginoo nagpahimutang sa ilang mga tiil ibabaw sa bato sa iyang mga saan panahon sa pagigbisog didto sa Augsburg si Luther wala mapakya sa pagahin og tulo katakna matag adlaw sa pagampo og gikuha kini sa bahin sa adlaw nga labing maayo alang sa pagtuon diha sa iyang pribado nga lawak, nadunggan siya nga naghuwad sa iyang tibuok nga pagbati at sa Dios sa mga pulo nga puno sa pagdaig kahadlok o sa paglaong nga daw nang siya sa usa ka higala. Nahibalo ako nga ikaw ang among amahan o among Dios. Matod niya, "Og ikaw magpatibulaag sa mga manglulutos sa imong mga anak. Kay ikaw na miligro uban namo. Kining butanga imo o pinaagi lamang sa imong pag-awhag among ipahimutang ang among mga kamot sa pagbuhat niini. Busa labani kami o amahan." Ibid Book 14, Chapter 6 Nga kami lang to'n nga giligis ilalom sa lulan sa kabalaka o kahadlok, nagsulat siya, Krasya o pakigdait diha kang Kristo. Ako magaingon og dili diha sa kalibutan. Amen. Akong gidumtan sa hilabihan gayud ka nang naghinubra ng mga kabalaka, nga nagpaluya kanimo kun ang kausa dili matarong biya ikini kung matarong ang kausa nga ato man ilimod ang iyang mga saad, kinsa nagsugo kanato sa pagkatulog sa walay kahadlo si Kristo dili makulangan sa buluhaton sa ustesya o kamatuuran buhi siya naghari siya bosa unsa atong kahadlukan Ebed Book 14 Chapter 6 Ang Dios nagpatalinghog sa mga pagtuaw sa iyang mga lagan iyang gihatagan ang mga prinsipi og mga ministro sa iyang grasya ug kaisog sa pagpadayon diha sa kamatuuran batok sa mga pangulo sa kangit-ngit nga kalibutan si Jehova nagaingon tan-awa ginapahiluna ko sa Sion ang usa ka bato nga pinili ang bililhong bato sa pamagang ang og siya nga magasalig kaniya dili gayud maulawan unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 6 ang mga reformador nga protestante nagatukod diha kang Kristo o ganggang haan sa kamatayon dili makabuntog bato kanila